Alright, then na guys, sagang sinabaw, luto na buti ni. Luto na guys. Then na guys, prepare na skimya sa plato. Papapod, mga kuyas pod. Pastila naraluudan ng tungkos lamisa, di man kaabot. Tangan unila mo. Tangan unila lagi ka ng... Sagbot lagi ka ng dabong. Ibuta, buhi. Buhi na to, kamukha na sila to. Good morning guys. Good morning Kim. Good morning. Sa Zumis Kimiat des Mercado. Siyempre nga na, good morning dyan ta kanunay guys no. Damis Kimiat sa Mercado guys. Padung pa damis Mercado. Palit may Karlan. Bala mas papagabril da. Hindi pa kanarabay ko pa. Motor. Bala mas papagabril guys. Naghinay may darig baklay. Exercise. Sa Zupa mampod. Ada city pa. City pa sila. Saan matagi dari? Ito. Sila ka. Tadi. Dari tagi. Hinay may baklay. Sa Zupa man kaadyo. Guys na. Spader. Si Bibi Kimiat. Kuya, onis Kimiat guys. Kay baho ko no. Kasi muhot man sa darig buad. Sila ni mazihan ni arang artiha. Isa? Tikang. Whoops. Arti mang kaday. Baho ko nung buad. Stilan. Wow. Dari guys, palit ni Karlan. Kana sa pugad ato ng kataw kay na. Delikado. Mananam na sa Karlan kay mahal. Bahanso man minija 55 na laman. Ari na laman mo. Oh. Sa may imo, kamatis tiyar na ka. Oh, 114. Mangga. Bisa, kanara sa kay pasakol sa manggulay. Kahit may isda guys, bangus. 1 kilo. Kaya kalas sa isa ka kilo ya, mabutog tulo. Apat. Medyo na tayo. Ang unang, sabon ng uban. Karaya. Ten. Sana budloy, oh, sana. Budloy. Okay lang 1/2. 1/2 per kaya. Ano ni? Buwad do. Pila 1/2 na na? 1. Aw. 90? Tama. Tinga. Ha? Tengah ra na dan dai. Buara. For mas Kimiat na napung eh. Napung. Iya ta. Arang artiha. Dati. Kapalit na may guys. Karlan isda ug buwad. Buwad ug may sinugba. Kit-kit. Arang artihang Kimiat oy, grabe. Arti kaadzu. Arti. Napung si Daratus buwaran oy. Kuya, mas kim mo gipili guys, sarang mahalaman. Kapila ni torta. 15. Kahit ako na nagduha. Nja, apili pod og. Kara may gipiling kim guys na torta. O, gusto pa ba yung panda ni? Oh, manamig palit si Kimiat og pan guys ya. Ha? Si? To, naghuwat na to dato. Kaya una man sa hinay lakaw. Hinay man sa mulakaw. O man. Manamig palit og pan. Hey guys, init pa. Likim. Tambis, that is tambis. Ano lang? Oh. Ha? Walay bunga. Walay bunga. Kimiat guys. Ang kasabaan. Naman nang dito ang kanang Sa? green.
Bunga pa to ni Jawa pala man ma-develop. Buwak pa to. Buwak pa to. Buwak pa to si Ja. Buwak utot-utot. Buwak sa tambis. Sige sa pautana guys. Sugun sa kuno tong bunga na to sa tambis. Pastilan mga buwak man to sa tambis. Guys, hinahinamig baklay. Skimyat. Kami sa pag-Abril. Dara naghuwat na mas papag-Abril. Dara guys kay Landong. Hinahinay ragad. A few moments later. Dana miss bye guys. Dara mangipalit nga isda. Sabaw may isda guys dia. Agtulo, salin-salin tutagidje to guys. And then nagamang karlan, palit may karlan guys. Wow, lami. Nganta guys, tagaan kong kimya nga mi. Nata nga. Thank you. Ano pa ya? Nga ta. Dabi tao guys, pan nga init. Sada. Francis. Palit may karlan, palit man may bugad, gamay dia. Mungkin mamun. Ako kuya, mamun pud. Mamun day? Dake Muha pa dake. Gamay na mama. Nganta guys. Gamay na imuha. Sige kain. Maghinlos ako na rin isda guys. Kaya mga sabon. Para nami pamahaw. Sila na mas pamahaw. Matangan na magkarlan. Kada kamatis. O kanang mga ubang panakot. Wala naman may kamunggay. Katong kubasa pa no. Pila kubasa. So sa ring hinluan ka rizet guys. Nabong. Ani. Agas na tubig. Nagwawa. Manggug agas sa tubig. Alright. So limpihan sa ninha guys. Karong nami isag pamahaw. Yan na guys, bukaw nag-ininit. Bukaw na gamay ininit guys. Ano rin ilunod og una ring mga panakot. Karon mulasag una. Guys, oh. Ayan, mulasag nag-una sila guys. Kung takuban ka rin. Palasahan sa nang una ng mga panakot. Gulay, lunod ang gulay guys. Pilaroy pagog isda. Isno. Asin. Kinakasgan nga tangad guys. Diyan na guys. Every magsabaw mi. Kada magsabaw mi guys. Maglauoy. Magsabaw isda. Karne. O kani dyan. Di dyan mawa ning tangad. Alright. Takuban. Ang batang nga gamay asin. So asin naman lang may ang pang timpla rin sa bahay guys. Pwede sila pa batang nga gamay paminta. Sa liba. Yes no. Alright. So ano lang yung lunod ring isda guys. Ayan. Para maluto na siya. At kami ay mga una. Okay. Man. Eat na ka? Wow. Di, naligo ko. Karon natataad nang human nag-eat. Naligo ko na ko. Inja yan na Ay. Na guys, sa pabukawon kay mga anami. Alright, then na guys, sagang sinabaw, luto na buti ni. Luto na guys. Pe, tangko na gulay, humok na ba? Singgo di pa ni. Di pa humok agad ang gulay. Then na guys, humok na. Okay, kajo, humok na karlan o kubasa. Then na guys, mamahaw na mi. Karon tataad. Alright, mga anami guys, maghukad sa ako na res ang mga sinabaw. Okay, kajo. Guys, balhin kayo mo. Kubasag sa bawa na tahigukon. Guys, no? Sabaw mga gazet pilami na rin guys. Sabaw kag isda. Guys, no, maghukad ako guys. Kay mga unami. Mga nabig pamahaw guys. Mga untaninjo. Okay. Naluto na ma. Yes, my loves. Luto na. Okay. Prepare na plato. Dere guys. Yan na guys, prepare na skimya sa plato. O papapod, mga kuyas pod. Sila naraluudan ng tungkos lamisa. Di man kaabot.
Pastilan. Na, sige, kumpati, say maghukad sa sabaw. Ikaw pa diha. Dapat galing dyan, ha? Okay. Pag hindi kayo matikangkang sa karang mahagbang ka. Lagay. Tungko mas kimiyat sa lamisa, guys. Pastilan, di magkaabot. Ano pa? Diyan nagsinambaw, guys. Diyan. Yan nagkinalamian nga sinabaw, guys. Diyan. Sinabaw, isda. Okay. Guys. Sinabaw nga fish. O, sila rin. Okay na guys. Napay gulay. Gulay-gulay. Lamig na yung gulay guys. Isda. Ako na gulay. Ang fights ka azo. Yes no. Okay, then guys, sa kamang sudan pamahaw, sinabaw. Tara. Pakuban guys, kalau di bako ng buling. Right. Na guys, mau nami. Mau tanin juntanan. Mau tanin juntanan guys, ayan mga sudan, gulay. Naman tubig. With isda. Isdang bangus. Mau tanin jo, mahal. Mau ta guys. Dan na kuya, mau na. Mahudang pa dito. Sa zubawi, dasutso pa. Nagpamahaw pa ron. Mau ta guys, mahaw. Favorite ni Kimya. Kaparan, dira. Ayun. Kung may deket, kung man nyo pa deket, taag ng ag. Huwag dari bin, huwag dari. Kung may deket, tag isang luto. Dara sa bawah. May deket, tag ilang luto guys. Lami mga itong deket-deket. Kuya, dali na kuya. Mahota guys, mahota ng Joe. Mahota ng jintanan guys. Ha? Kamao ka. Di si Papa kamao. Okay. Ikaw di. Kamao si mama no. Papa lang no. Mahota ng Joe guys ka. Guys. Ken, Kuya, dali na mo kuya. nanakin. Pangana mo, dali na, magdungan ta. Para makasalag hugasan. Karlan, namit ka. Karlan. Mga dyan na magdungan pangaan guys. Kaya aron naghugasan guys, makasaapod. Yes no. Kokon, Ken. Ano na guys, ang amang pinalit niya fish ganina. Suka, Ken. O gulay. Then, Karin to. ano naman. Sinabaw, nga gulay. Papa, yung angko niyo. Ma. Ano na guys. Yan na, mahaw taninjo. Mahaw. Sindi. Mas kimyat guys, kay hilig si Jaog kubasa. O, ganahan siya kubasa guys. Wala may kamunggay dari. Maikag naman ko na to na si Pangadjok kamunggay guys. Ay, sorry. Puti yan naghana. Tapos pika sila nanay, daghang kamunggay. Agdari sa amo, ano naman, nga. Oo, magkamunggay guys. Kuling ko, bayot ha. Nga, pangaan mo. Nahotan nito. Laag si Anggo Bis ama naglaag si Andrew eh. Hmm? Mangat ko guys kay ingan mas kimiyat na bis merkado ma. Nas Andrew eh dani kaya tang kidnapon. Sidan ginoo ko. Ngano imo makidnapon si Andrew eh? Di! Nitaan ra! Ah, ni ka ra abi ko kidnap. Nitaan! Ah, okay. Pangitaan ra. Hindi kinapon. Pangitaan ko nung pangitaan ko nung kimiyat guys ng idol si Andrew eh. Gabi Ilia. Nanay jay idol guys, Andrew eh. Lustong Padilla, gwapo ko no. Pastilan ginoo. Katapang isang kauban ang rue. Katong ninong niya. Ninong. Naday ninong si Andrew eh. Grabe. Katong bang... Kuya Lia guys, kuya ang mga idol. Imuhalain sa. Ang idol? Ruben. Si Ruben Padaplin. Ay, gusto mo masih papa. Isa? Namang katanhi. Nadyon naabot ka TV. Na ako no kalari pa. Majunta ko nung to akas TV. Pastilan. Nga naman na dani. Siyempre si Papa atang number 1 idol, no? Ako, TV ako yung idol mo. Di. Kinsa man joy idol nimo? Katong si Andrew eh. Mo joy idol nimo? Mura, mo ko no idol ni sa si Andrew eh. Kuan muti. Kapay, ko na kaubasa. Muti!
Kalabasa na, di na kamuti. Muti. Favorite ni Kimiat, guys, kubasa na. Ako yakin Ken. Siyempre, favorite ko yakin Ken. Gulay. Higup sa baw. Kuya Gel, pagkaon na lang. Saan pa rin? Ngantalin dyo, guys. Lami ka, Diyos. Carlan. Carlan. Lami pa der? Carlan. Naanad na may dress by, guys. Naanad na dumidari ko bitsin-bitsin. Okay na, nay. Mapanakot. Mataka kasi nga may okay na. Lami siya. Magkakaang kong timpaglaing gawa na, ang paratan ako. Ha? Magkakaang kong timpaglaing paratan ako. Madura pa, guys. Naanad na ba sa mga lasa nga? Wonders bahay. Mura tayo inkanto na ni. Kanto mo na may asin. May asin gamay. Guys, no? Wala may bitsin. Nahalo ko dako is asin. Nahalo ko dako asin inja na balik na po. Ano? Lami, guys. A few moments later. Minsan man yung ipanghugasan, mangga. Alar, naghana ka yung mangga. Hala. Kisa man nagda, kakin-kin. Mauna lang. Panghugas, ibi. Sige na. Hala, ginukos kimya. Tarang nga dyan dyan kumbating hugas. Hala, hugas eh. Mga ano ron. Ganaong sa mga bata. Manaong sa mga batang arat, guys. Na, kumbati lang hugas. Bubig, tubig. Kung may agas sa mga ripo, pastilan. Ilagal ayo to. Guys, mga antag mangga de ngantag mangga, guys. Te ada ang kuya Kinkin. Lago kasukas na pud. Kasukas na skin ko. Panahon. Nga na silang mangga, guys. Te Lag jeng mau daug mangga Kuha ko isa day. Grabe jeng ulitag mangga ulit nagmangga, guys. And mga antag mangga sa punon. Pakpak na si Kuya Kinkin, guys. Tawag ho kasukas. Kuya Kinkin, nakita na wangi-wangi si mong kunat. Tara nga na ipukin. Tagay Isa naman yung bataan ni. Pasilan. Day, shout out tada nila, day. Shout out mi diha ninjo. Mi Gravino channel na Saudi Arabia. Shout out, shout out. Thank you for always watching. Shout out mi ni mo diha, day. Ni Mi Gravino channel na Saudi Arabia. Salamat sa pag-always watch sa mong vlog. Sa tanang mga OFW diha, thank you for always watching, guys. And shout out to me ni Jerica Elorango. Jerica Elorango, shout out. Thank you for always watching, day. Og ni Mi Gravino channel. Salamat sa inyong kanunay pagtanaw sa mga vlog, daily vlog naman, guys. Thank you. Hala, guys, ang ilog nagmanggag mga jatot. Kaya, hala, kumbati. Pag hinakin ka, masama dun sa... Huwag mara na yung mga vlog karong adlaw, guys. Thank you for always watching. Nasa malikin na naman sagbot. Ay mong dari, day. Di sa baka nasuot-suot. Bye-bye, guys. Bye, Kalang. See you tomorrow. Bye.